Gi-welcome sa General Santos City ang mga student-athlete ug coaches nga may parada sa Aron Sports Complex sa Barangay Kalumpang atol sa opening ceremony sa SOCCSKSARGEN Regional Athletic Association kun SRAA Meet 2024. Gikan sa 8 ka mga probinsya ug syudad sa Region 12 ang mga delegado nga magtigi sa lain-laing dula sulod sa usa ka semana nga sporting events. Usa si People's Champ ug kanis Senador Manny Pacquiao sa mitambong sa pag-abli sa SRAA Meet kung asa nagpaabot siya og mensahe sa mga estudyanteng atleta. Gidasig ni Pacquiao ang mga atleta sa pagpursige, determinasyon ug pagsalig sa Ginoo aron makab-ot ang ilang mga pangandoy. Mihatag sab sa iyang mensahe si Mayor Lorely Pacquiao ug gipasalig nga mahimong memorable ug remarkable ang SRAA Meet. Lakip sa mitambong ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno, mga miyembro sa sangguniang panglungsod ug DepEd Jensen Schools Division ug mga opisyal gikan sa ubang participating provinces ug cities sa Region 12 agig pagpakita og suporta sa ilang mga delegado atol sa seremonya. Liksi, galing at puso para sa batang malakas sa bansang matatag ang tema sa SRAA Meet karong tuiga nga mulungtad hangtod sa adlawng Biyernes, Mayo 17. Ang mga mudaog mao'y mahimong representante sa Region 12 sa palarong pambansa nga ipahigayon sa Cebu City karong bulan sa Hulyo 2024. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.